Lock na kita. Ay, nintutan yung nagkatag kwarta. Sana. Ako mo ato tara mag-shopping na po ko. Ako atong gasuon ng ako ang debit card, at ako visa. Sus, nintutan yung nagkatag kwarta. Ang tan. Oh, sus, puno-puno gid in town. Napagdadag ang mga ATM dere. Hindi, wow. Sumbay na po ko dito sa dalan. Ako ito paib ko to kung mga silingan ng mga marites, ng mga suyaon kaayo, dili lang malipay kung unsay swerte nga naabot sa lahang silingan. Iladyong bantayan. Narbos unahan ay tani. Suya jud ni ba? Ay, masa naman say angay ni mo ilikuan? Ay, kanang istorya na sad ba? Angay ni mo libak-libak. Pagyatag gamay. Siya day, katuday. Diyos, nindatig shades ah. Nindatig bag. Nindatig shades. Oh. Nindatig bag. Naglunang intaw na utang day. Dairang pambarog ana. Lingi. Ay, panagdahin na. Kung magpasuhilig ka, nagpasuya man god. Hilig ka nagpasuya, ka nagtuog, wata kibaw siyang baho. Malamig kay attire ninyo man labulit dito sa Utang ka na, gipang sulog tanan, poro na utang, wak pa na maimpas ka na, ilabi na na yung bag, bago pa nang inutang paro. Ka na yung shade. Klaro man sa gayo. Agi ako ninyo, mayon. Agi ako ninyo. may palito yung magana. Oh, Okay, okay, bawa ka batasan ato, ikaw ba barangay ta? bawa ka na pagyahay ba tayo gamay-gamay lang pero pinisugas na. Excuse me. Manggara lagi to siya. Ha? Ikaw dako maglawas ng bag. Di ko mo patulog na ng mga tao. Ay, sus, ako pa na lang ka pero wa ko yung utang. Oh, na adi ay pero gamay ra. Pero kana siya, ang boy Ginoo. Ningi na sa dingi. Di lagi mi masuya nimo. Ay nako. Burog masuya ta, masisig agi-agi na to. Kanang mga ma'am. Ay, hello sir. Kabantay mo itong babae katong kuan ba sheet nya. Ku ano kuha og jacket. Ay kabantay mo ma'am. Kabaw na mi sir. Katong nagdagan-dagan sir. Ang murag sa layo palandaan murag ma'am sige balik basig nay nalingtan man ba kay. Ako ma'am nata ko'y tuyo. Atong bayan Sa na. si tuyo ni mo niya sir. Maningil ko kay nakautang siya linding siya og 30,000 nya ning palit pa og baboy nga duha ka litsunonon pero wa jud bayre. Nya naa pa siya piukas nga 15,000. Oh, sir, kay bawo mi anang baboy. Nagpakaon na sa ilaha, wad yung may betara. Inutang da ito? Hala utang to oy. Sir, ano padala man taong kanina sir. Di ni ana man siya nga iyamban na kuno kay tigtugpo sa eroplano. Dako kuno kay sweldo. Aron ka masayag dugar ng nabiyuda, sir. Sus, Ginoo ko. Nagtukod ikari utangan na na. Asa pa? Bukan kay mo sir. Ginoo ko. Patay di ni magsilbi kundi isang bayad ako. Ay, ma'am, pwede niyo ko banan, ma'am? Sila, ma'am. What's up? Katong piyo cash? Pagin siya shopping niya small. Pag uli nagbagood, moro na ito inutang. Kuyugan ka na mo. Sige, ma'am, salamat kay ma'am. Kuyugan ka na mo. Para makibawag unsa na ka pala utang. Ay, nangutang. Sige, ma'am. Noon lang pala sa una. Ay, ma'am. Ay, maayong hapon, ma'am, kanang. Napakuyog lagi ko sa... Ang mga marites. Ha? Ang mga marites man. Di man na si Di man Marites. marites. Ma'am, Basta sir, Salamat. Bigao, Mari Muket. mura man ka ng Sama sir. daghang nakakwarta, ma'am. Ngari lagi ko, ma'am, tungod sa imong utang nga, kinahanglan yun, imo gyud kong bayran. Sir, FYI lang no. Kadumdum ko asa inyong opisina. Kinsa man ingon nga mo ari ka dire sa ako ang balay sir ha? Ma'am, kapila kasi giingon nga mo adto ko opisina, pero wa jud ka mo adto ko opisina, pila na ka buwan, hapit na mo tuig. Sir, hingab sino sandu siguro kay ka kay kada adto na ko di pa kita sa imong dagway. Ipar. Sir, trespassing ra makana sir. Pwede ka opisina. Di ni matawag trespassing, ma'am, kay naa man sa sud inyo ha. Ya kini na pa man ta sa ay gawas mo. Sakto na. Teres na sa kumbalay, sud na sa kumbalay. Bisan pagwa sa balay or naman sa gawas basta so. Ayaw jud sir. Ayaw palapig sir. Trespassing pag ilang. Ikaw marites kita pag Nasa katwiran Utangan man sa ipaglaban mo. kasilingan. Oh, utangan na ikaw na usa may labot na ko nang utang ko. Oh, di mo ko buot kung mangutang basad mo na nga nagbuton mo kung mangutang ko. Dawatan ka maturan nga naay collector na ningil nimo. Oh, ako kitang gidawat ang kamatuoran pero ako siyang kasabay. Di mo naman ningin man kadira sa balay, sir. Di ba ka magpaabot Oh, ka sir, sa sir. opisina? Kana nga mato sa opisina ko. Sir, nakabantay ka sir. Isip pang mangutang sir. Nakakita para gud, sir. Paano
makadumdum man sa kangamo ni diri amo ah. Nagkauban na ko nilang duha. Present. Eh, kamu ginagi kamu jud diri wilno na jud mo diri sa barangay nga mga marites kay mo hilagtanon kay mo sa kinabuhi sa laing tao. Ay, di ma'am, ato na ta ma'am. Adto ta sa opisina. Adto explain sa among opisina. Oh, Ha, buhi ilang ko kay makalakaw ra ko kadumdum ko sa daan. Sa ko gunit eh. Una. tanang pagdali. Sige lang, buhi lang ko. Sige, dala sir. Pugusa sir. Mahimog. Bye. Bye, silingan. Bye-bye, silingan. Kadito. Sa mo ka tawad bugya sir. Kamong duha. Mark my word. Igbalik na ko. Makita din ninyo ang katagbantay na imong duha. Ay, nagdaga istorya. Adto na ta. Sa muka ni mo sir, ilamian mo kang parasol sir. Kamong duha, gyud. Lagi. Guluyan na, sir. Bantay lang gid mong duha, igbalik ako. Palubong ta mong buhi gyud. Para sa Bye. Bye-bye. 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 Mga marites.